Sa taas-taas nato nga ebanghelyo karon, ubay-ubay sad ang mga pagtulunan nga gipasulod. Murag natingo ba? Daghang pagtulunan. Ang usa sa mga pagtulunan niining atong ebanghelyo, related sad sa unang pagbasa, nagtudlo ni nato aron mahimo tang balaan, mahimong santos. Sige ko na bilingi ay mong tupad ina balaan na ka. Ang wa mulingi buangon. Unsa may makapabalaan nato? Una, kinahanglan ang atong kasing-kasing limpyo. Ayaw pag tinir og mga dautan nga mga pagbati niya. Ang hunahuna sad limpyuhi. Ayaw sad pagtinir og mga daotang hunahuna. Musta maron iyong kasing-kasing, limpyo o hugaw? Say klaro. Unsa may makapalimpyo sa atong kasing-kasing? Ang pulong sa Ginoo. Muna si Kristo nga mao ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao, pag-adto niya sa templo, iyang gilimpyuhan ang templo. Nya niingon siya, "Ayaw himuang taguanan sa mga tulisan ang akong templo, kay balaan ang akong templo." Nya kining atong lawas gitawag nis Ginoo, gi-affirm pod nis mga apostoles, labi na ni San Pablo, nga gitawag tas Ginoo og templo sa Espiritu Santo. Ang unang gisudlan sa Espiritu Santo aron mahimong templo mao si Maria. Napuno siya sa Espiritu Santo. Kita sang tanan, pagbunyag nato, misud pod nato ang Espiritu Santo. So templo na ta sa Espiritu Santo. Ge, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing na congratulation, templo kas Espiritu Santo. Ano ba? Pahinomdumi. Kanang imong bana nga nagsigig inom, ing nadong templo kas Espiritu Santo. Kanang imong anak nga adik ayo sa computer, nga tapulan kay tanan, ing nadong day templo kas Espiritu Santo. Ana ba? Imong asawa nga yaw-yawan kay tanan, ing na templo ka sa Espiritu Santo. Nya kining templo sama aning simbahan, dunay panahon nga mahugaw. Depende sa naggamit sa templo. Nakita mo des kilid na mga gipang repair, nahugaw man, nangaguba og sugod ang kanang mga nabang iyang steel nato. So atong giparetouch. Kumusta man inyong gilikuran? Sinaw na? Oh, ana. Pero niabot na nga napakpahak kay na diri ay kilid ato na sang giparetouch kay mao lagi na moabot yung panahon nga mahugaw ang templo. So kinahanglan nato i-renew, limpyuhan. Nya ang gamiton paglimpyo ang pulong sa Ginoo. Na karon unsaon man pag-check, kinahanglan mapariha ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria. Kana bang ang gihigugma gyud maayo sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria mao ang pulong sa Ginoo. Kamo, nahigugma ba mo sa pulong sa Ginoo? Ha? Luya, luya kay kiting higugma. Na sige, atong review-review ho na sad kay paborito man gini natong pulong sa Ginoo. Sa may tubag nato sa Salmo karon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kinsa maning lungsod sa Ginoo? Ang nagtuman sa iyang mga sugo. Na kamo, nabilong ba mo sa lungsod sa Ginoo? Nagtuman mo sa sugo sa Ginoo? Nagsugo bang Ginoo nga kolorin ang buhok? Nagsugo, wa. Pero ako mag-ingon kinsay nangolor diha. Nagsugo bang Ginoo kiskisi ng kilay? Nagsugo bang Ginoo nga paputian ang inyong naong, usban ang colors yung naong? Nya, nagsugo bang Ginoo mo lagi, nagsugo bang Ginoo ang imong gibuhat ron? Kung wa gani magsugo, nya nagbuhat ka, pasabot nagsupak-supak ka sa sugo sa Ginoo. Nahigugma ka sa sugo sa kalibutan. Nga na siya kuyaw. Kanang nakigbuwag sa bana nga kinasal sila or nakigbuwag sa asawa, nagtuman ba na sa sugo sa Ginoo? Oh. Kana sang nagtipon nga way kasal or civilly married ra, nagtuman na sa sugo sa Ginoo? Wa. Kanang maningil sa utang, nagtuman na sa sugo sa Ginoo? Ha, nagtuman? Kanang kasigig kusmod ang naong ngadto sa iyang silingan kay lagot kay siya, nagtuman na sugo sa Ginoo? Kanang sigig libak sa pari, nagtuman na sugo sa Ginoo? Nagtuman wa? Oh, may malagi kay mong mutubag. Kanang sigig palit og slat, nagtuman na sugo sa Ginoo? Ha? Nagtuman. Oh, sabi mo yan, namalit mo og slat. Oh, palit, siyempre. Oh, kanang wa mo palit, unsa, nagtuman na wa? Wa. May kamo no, may jud kay mong musulti og mga kuan. Mo na ingon ang Ginoo diri, kung ikaw muhalad, di ba naingon siya, kung muhalad ka, kung ikaw inigtindog nimo sa pagampo, kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong Amahan nga tua sa langit mupasaylo usab kaninyo. Pasabot diha sa imong kasing-kasing karon, kung naa kay kayugot ni bisan kinsa, aron malimpyo na, pasaylua siya. Kanang imong bana nga dugay na kay nimong wa dawata kay tuas iyang kabit, karon imo na siyang dawaton, no? Kanang imong asawa nga bisag kinsa lay ni paanak, imo na nang dawaton. Oh, di ba? Kanang imong igsuon nga siging libak nimo, siging daot nimo, giilugan pa kas katigayunan nga binilin sa inyong ginikanan, imo na nang pasayloon. Di ba? Sawan, pasaylo na mo. Malimpyo din na inyong kasing-kasing. Mao na makapalimpyo. Nya mahimutang mga santos, matud pa sa unang pagbasa ni Propeta Sirach, daygon ta kining Diyosnon nga mga tao kansang matarong nga mga binuhatan, wala gayod hikalimti ang ilang kabantog, magpadayon ngadto sa ilang mga kaliwat ug mao kini ang ilang sulundon. Kana bang magbilin tag sulundon nga kinabuhi? Muna moingon ang uban, nganong sige mamug-ampo anang mga santos? Naa man ay ka, no? O kani kang usa ni atong basihanan kining gisulti ni Propeta Sirach chapter 44. Niingon siya diri, busa daygon ta karon ang mga tawo nga Diyosnon ang atong mga katigulangan sa nangagi nga mga kaliwatan. Mo na San Vicente Ferrer, wa ta magampo, atong giday nya atong himuon nga sulundon, sumbanan, aron ta mahimong santos. Wa ta magampo ani mga santos, wa sa ta magampo ni Maria. Butang-butangan man kita sa atong mga igsoong uban nga nagampo kuno ta. Naay sigig text nako, taas kayo iyang text. Padre, nganong magampo man gyud mo anang mga rebulto? Naku, wa lagi mi nagampo. Nagdaig mis Ginoo pinaagi sa mga santos nga gibutangan anang rebulto. Sa dili nagampo gyud mo. Nako, ay wa lagi mi nagampo. Sa muluhod man mo nako. Oo, muluhod mi tungod kay Nagrepresentar man sila sa Ginoo. Di man mi miluhod anang rebulto, tangtangan ng rebulto sa akong atubangan, di ba padayon ra gyapon kog luhod. Nako, kana bang rebulto, pagluhod nako atubangan sa Mahal nga Birhen, tangtanga na kuhaa, di ko mobarog. Muluhod ra gyapon ko. Mudupa ko sa akong kamot atubangan anang rebulto nga crucifix. Kuhaa na, ang dupa ra gyapon ko. Kay di man mo akong giampuan. Ah, sige, ah, di nagampo gyud mo. May pag-i-block. Anong pugson man gitang nagampo tang wa man kamo nagampo di mo nang rebulto. Nani tubag sa ampo. Ah, mga buangon mo. Ano magampo man ka ng rebulto mo bitan ang ako magsige kog sangyaw dinhi nga ayaw lagi mo anang pagsigig sentro sa rebulto kay dili na mo'y tudlo sa Katoliko. Kana bang moingon ka, adto jud ko sa Simala, adto jud ko sa Pitalo, adto jud ko sa Santo Niño Basilica, adto jud ko sa kuan kay aron gyud madawat na kong grasya. Fanaticism ka na. Ayaw mo pagtuman ana. Bisag asa pa ta. Naa ang Santo Niño, naa ang Birhen, naa ang San Vicente. Kay ngano man nahiusa na sila sa Ginoo. Pagampo, inya pa din nala ta mo atong Simala, adto didto. Pero dili tungod kay naghuna-huna ka nga kadto ra gyud tuburan sa grasya nga ihatag sa Birhen kanato. Pwede sad mo dinhi San Vicente Ferrer na atay Birhen dinhi. Pwede sad mo diha San Fernando el Rey, pwede sad mo diha Yate. Pwede sa mo adto dito sa Bugo na San Vicente dito. Niya sa tay San Vicente dinhi. Nindot man ginatong grotto. Kugihan kayo ang nag-atiman diha. Nintag dugay pa na mga matay. Kana bang nganong anha man gyud ka ng rebulto mo sentro, hangtod na lang hinuon nga magtinukmuray na ta kay mohikap jud ko anang rebultuha nga giprosesyon, hangtod yatakan ko na lang ning akong kauban nga ning kuyog, hangtod mamatay ni, bahala na nagmamatay, basta lang makahikap ko anang rebultuha. Fanaticism kana ug diha ta naigo sa gisulti ni Kristo, hugaw ang inyong kasing-kasing. Wa ninyo makita ang tinuod nga presensya sa Ginoo. Wa mo'y pagtuo nga tinuoray. Walay pagtuo nga tinuod. Tuo-tuo ra nang inyo. Hikapa to, idagkot ning koloras kandila, inusnos ning lanaha. Tuo-tuo na na. Isagon sa panang kandila imong idagkot, ang meaning sa kandila nga akong gi sunod ang kahayag ni Kristo, akong padanagon ang kahayag sa pulong sa Ginoo dinhi sa akong kasing-kasing, di na magdepende sa color. Di ba? Ah, kamuro na eh, lingi-lingi eh, tupad eh na sabang ka na kay pagtuong tinud-anay. Kanang tao nga Katoliko kay tinuod man gid atong tinuhoang Katoliko, dili na mamunga basta way tinuod nga pagtuo. Mao na ang hulagway sa kahoy nga igira nga gitunglo ni Kristo. Dahon ra ang diha niya, dahon pasabot dayan-dayan ra. Kutob ratas dayan-dayan, makikita mo decorate ani mga altar, love, celebrate dayon, magsige ta og kanang pista, dayan-dayan ra na. Naparabagi atong kabuang magpista og birhen, nya magmiss gay. Birhen ang gipistahan, nya miss gay. Magpista og San Lorenzo Ruiz, magtari. Magtari. Sakto ka na? Di ba? Magdisco. Okay, gadisco ra ba sa tadin niya to sa atong pagkuan? San Vicente Ferrer. Pero ang atong gihimo, Christian disco, dili lagi pangwarta. Unsa man ang Miss Gay? Pangwarta. Kuntis-kuntis. Miss Teen. Oh, Miss Teen. Pasulob-sulobon anang mugbo kang short. Usahay pa kana pang swimsuit. Ha? Lakaw-lakaw anang atubangan, bilangkad-bilangkad diha. Inyo lang gipakauwawan ang inyong mga anak, mga gwapa ra ba kaayo, hangtod lang noon nga lain ang utok sa nagtan-aw. Nya kay ang pari ibutang mas atubangan kay usas mga judges. Ha? Ana galain na sang utok sa pari. Anya may ka na. Nihaom pa ka na sa limpyo nga kasing-kasing, nakatabang ka na pagbalaan sa tong kinabuhi. Nga nang inyong pagsige diha og himo anang hinubugay, inom gyud, hubog gyud. Ah, nakatabang ka na. Mao na ingos Kristo, limpyuhi ang templo. Kay dili gani tungluhon tas Ginoo, malaya gid ta. Malaya. Mao nang daghan karon ang atong mga nasod, apil na sa ning Pilipinas, nagkagubot na tagmaayo bisag kunuhay na atay pagtuos Ginoo, kay wa na mobunga, dahon na lang, dayan-daya na lang. Nya nganong wa man mobunga? Kay wa na puy-i ang tinuod nga pagtuo. Malaya ta. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusang paglingi. Ingna wa pa ka malaya. Wa pa ka malaya diha. Oh. Mao na, kung di ta malaya, mga matay man ta, handomon kita sama ni Bishop Chopilo Camomot, namatay gihandom gyud, pasidunggan gyud, matod pa ni Propeta Sirach, kay nakahatag sila kalipay sa Ginoo. Mother Teresa of Calcutta, hinaot unta nga kita sa dinhi mahimo sad tang kalipay sa Ginoo o kalipay sa lungsod sa Ginoo, kay daghan tag mga bunga nga mapahimuslan sa uban ang atong mga paghigugmaay. So kaning namalit na tog slots, nalipay ang Ginoo ani kay mubunga ni og nindot sama anang kumbinto nato ug mobarog na na siya. Ang nagpalit sa atong SBF dag maoy Daigon, kadtong namalit og slots nga SBF dag. O, di ba? Pila na may atong halin karon? Niabot na og 21,891 ka slots. Oh, pakpak. Hangtod na gina mamatay man tingali si Paderciano, mamatay na sila si Brad Luloy, basig mauna pa na sila nako. Kana silang mga atong mga finance council, ana kaning atong mga pastoral nga porting kugihana, kaning ato dinhi mga chapel leaders, mga matay tingay na sila. Pero kada nato kakita nining atong simbahan nga naingon ani, kakita mo ana bisag kana na lang mga lingkuranan nga naingon ana, makaingon dayon mo, bunga ni sa among pagtuo, bunga ni sa among paghiusa sa among kasing-kasing og mga bahandi. Dili may mga dato, dili may mga milyonaryo o bilyonaryo, pero nakahatag mig minilyon nga mga proyekto tungod og alang sa simbahan. Ang bunga sa kahoy, gamay ra kay na ikumparar sa daghan kayong mga sanga og mga dahon nga gihatag sa Ginoo, pero ang usa ka buok bunga nga gipangita ni Kristo, igo na nga makapalipay niya. Pero guway bunga, tunglohon tas Ginoo og malaya ta. Pasabot, dryness, stress, depression, nervous breakdown ang dangatan nato. Malaya ta. Una, daghan kay rong nervous breakdown tungod sa wa na pabungaha ang pagampo, wa na pabungaha ang gugma ug pagpasayloay sa usag-usa. Manindog ta katong wa pa malaya.